everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Niningi kayo na. Dili ang pagpangita sa may tumaw nga kriminal may atong hatagan o pagtagad. Kundi ang bahin sa mga bahandi. Ang hidden treasure nga iyakan ni sa kultong Antikristo. Oh, doon. Magiging ka na atong tumong sa atong pag-abot nining dapita ba? Pasensya ka na gyud kang Bensoy, ha, Laden. Dili ko gusto nga mo sangko ka mo sa dili mayong sitwasyon. Angay ka mo magsabot-sabot kay usaray inyong tumong og tuyo. Oh, agadragin ko niya, Sir Virgilio. Hain man siya, Sir. Tuwa pa sa gawas nga bahin, ilapang gihakot ang kinahon nga mga bala. Sige, Sir Virgilio. Amping. O ginaot pa unta. Nga din sa suod sa langob. Dili na muhimo og pangatake ang kriminal. Laden. Sige, Sir. Atuon ko pa ang ako mga tao sa ilang gipunduhan. So, daning langob. Unsa may lang gibuhat? Nagsugod na sila sa pagkaot. Og dili madugay, makuha na ang nakalubong ng mga bandi. Uy! Dalian ninyo, Laden. Kay kung doon ay laing pundok nga motuyo sa pag-ani, aron pagkuha sa mga bahandi. Ha! Pata-pataon na mo sa mga balang kalawasan. Mau ba, hagaon? Oh, mau ka na, Laden. Ako lang ang ngayang manag-iya sa maong bahandi. Ako nga sa kadugong binipuerte. Oy, nga sa ato pa di ay Inday Brina. Ato lamang una day siya matulog sa ilaha. Ganto si Inday Judia. Oh, Manang Rosaura. Hala no. Oh, mas maayo masabhin noon, Inday. Nga iyahang masusi ang ilaha ba? Kay iyo halamang rabag katong gisalig sa laing tawo. Hala! Bali ako, wala man masayad. Friendship? Nagkinahalan ka rin sa atong pag-ampo ang pinuhat nga akong gimahal, Sir Lan. Ang sali nga laan. Mano man di ay? Klaro na ba, ha? Nga pa ingon dito sa Siranito, dahay? Oh, dili pa noon sigurado. Pero namasin lang si Eliakim. Uy! Isa ra! Unya ikaw ni sukot po lamang! Sherlan, may gimbuhaton nga dili matuman. Kung dili niya masiguro ang kaluwasan ni Ranito Piniferte. Ang sali nga laan. Bali po din ako nalibog. Ako wala man makasabot ni dayon salang ka na. Dili pa karon ang panahon, Sherlan. Aron mahibaw ka sa tanan. Dili pa karon ang hustong panahon. Di na ako makontrolar ang sobra kong kahingawa sa akong bana, Manang. Hahay. Nabalaw ka na kay ko niya. Napastilan sa ining si Ranito. Ay, nalipay naman unta kita nga nausab na siya. Nahimo na siyang mapaubsanon o pasensyoso. Unyahin doon. Kalit mo lagkawala. Agoy, pastilan. Sige to, si Ranito Piniferte. Ay, Manang, unsa ka kun mutungasab ko sa maong bukid. uy, hala ka, Inday. Binuang ka gani diha na. Gusto ko makikunong sa akong bana, Manang. Gusto kong nauban niya. Sabisan unsang katalagman nga iyang sungasugod. Ay, Inday, ayaw baya yun in town, Inday, Brenda. Ayaw ka yun. Kaisultihan ko lamang ikaw, Inday. Dili masukod sa ingon ni Ana nga mga buhat ang imuhang pagkamaayong asawa. Manang, Itaw, Inday. O kanay tinuod, ay.
Agmaayo ni bugbuhato, no? Nga, magaampo ka lamang. Abot lang ka manang. Kung ining higayon na. Kung angay pa baka ko maglaom sa pagbalik sa kumbana. Oy, binuang ka diha, Inday Brina. Usyalan ko ka na pagkasulti, ha? Tingali ko na ko'y angayan pagpaabuton manang. Uy, kay nga ano man. Nagaduda ikaw nga patay na si Siranito, ama o ba? Manang, ipalayo lang unta ka ng mahitabo. Mao ka na gisulti ko kanimo, Inday, nga magaampo ka lamang gayod. Nahibalo man ako ba kung unsang imuhang gihimong pag-ampo. Pero ang punto ko lamang, mao nga, kung mahimo, dili kay dublihon mo lamang. Kung dili, triplehon, pagayod ang imuhang pag-ampo sa lapang makagagahom. Kanindot sa tubig. Kanibusag at ikan si babaw nga bahin ining busay. Datong akong panahon, mao kini ang gitawag namo og tubig sa kinabuhi. Ani din ibunyagan ang mga bag-ong disipulos sa kultong Antikristo. Kining maong busay, dahil mo kining tipik sa kasaysayan. Ang tumoy nga bahin sa langob din, tuwa ang mga bande. Ang baba nga naamahimutan sa ilawom sa tubig ning halapad kaayong linaw. Elemento sa tubig. Pangayoon ko ang imong enerhiya ni higayuna. Aron pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo sa langit nung amahan. Masungasong ko ang paglangoy sa ilawom nga bahin ning halapad kaayong linaw. Whoop! Sige! Yang bahin na sa ubos! Ana ninyo ipadayon ang pagpangita sa ilanan. Sanay mo tangan sa mga bahandi. Pangita ang lapad nga bato nga dunay disenyong cross nga nagtuwad. Matod pa ni Sir Virgilio Biniperte, kolor ito mang disenyong cross nga pinatuwad. Tubigo may napita ko, Sing! Tubigo kayo! Unsa? Tubigong ka ng napita? Dito sa unahan! Laos pagid mo sa unahan! Mao ka na yung obserbasyon nga akong ipaibawron nimo agawon dito sa maong dapit. Good mo ka na. Dili pagyud tumao. Layo pas tinuod tong dapita, Laden. Kay tubigon maghang maong dapit. Oh, ug ako mga tao, ipabanti ko pagid sila. Ang lapad nga bato nga dunay disenyong krus nga nagtuwad og kolor itom. Mao ang labing mainungdanon nga ilhanan. Sumapa sa mapa, Laden. Tuwa sila. Padayon nga nangita. Gipakubkob ko nila ang ilang maagihan nga patag nga bahin. Tungod kay ang maong dapit, dulugo na kayo. Og mga porsyon nga dunay nagdagayday nga tubig. Usa? Para nako, peligro na kayo ang maong dapit. Og labing siguro, sir, dool na katong dapita sa gilubngan sa mga bahandi agawon. Uy, tinuod ka ba, Laden? Mao ka na akong gituan, sir. Kung mao ka na, nagkadool na lang ang katumaran sa akong mga pangandoy, Laden. Dool na lang kayo, dahay kayo. Aw, kan na lagi agawon kung dili kita mahurot og pangamatay sa mga kamot sa mitumaw karong kriminal. Laden! Anto dron, wa parabay nahimo ang maayong laki nga si Binsoy. Kauban sa imong mga hinanib. Aron ilhon ang maong kriminal. Ako naman gid gani inoon mao ilang gipasanginlan. Ayaw ka balaga. Wa mag-urong ang akong mga kinusakpan din hinining dapita. Basta kay trabaho lang yun ninyo ang inyong trabaho, Laden.
Kay kami usab din among trabahoon ang unsa may angay na among trabahoon. Alang usab kini sa atong kalampusan. Manggani noon, pero ang ako lang ba nga tingali og ang misteryosong kriminal. Sakop ka na sa laing pundok nga nagtinguha og dako sa hidden treasure. Oh, no. Wa ko'y pagtuo niyan. Mao'y akong pagduda nga usya siya sa ako mga kinsakpan. O ka na may padayon karon namong giila. Kay dili gud ba yung nga magdugay siya. Dili ka hinoon nga ang maong kriminal maorasab di ay si Binsoy. Laden! Dili ko gusto nga magbawsa na ikamo og pasangil sa usag-usa ni Binsoy. Dili na makatabang niya ito karong kibuhaton. Sorry lang gid kayo, Gaon. Berilio Binoperte. Sorry lang gid kayo, Gaon. Sige na. Mahimo ka na mo balik dito sa nahimutangan karon sa imong mga tao. Sige, Gaon. Tuloy, Gaon. Ang gikinahanglan nga mga baterya, akong dugangan ang among supply. Sige. Puna ka ng damong bagpak. Aron, dili ka mo mahutnan. Diyan ako nining murag sa nga nagdagayday nga tubig. Sure din yung langob. Gatusan ka mga tuig ang nakalapay. Human ko katapos sa mitaak ni Dapita. Isip mo si Draco. Pero murag wa may nausap. Naapagyapon ang kahayag gikan si babaw nga pahin. Mugnaan ang lungag nga gitawag og bito. Hinaot pa unta. Gabisan og anak ko karon sa mortal nga lawas na ginganlan og Eliakim. Og bisan pa man. Og dili na ako ang kanhing supremo pangis. Pero mutahod o muyok-bulan ang tagyapon kanako ang tanang mga linalang. Nga ni aso din ni misteryosong langob. Hinaot mo ang ta. Ay, naman kanila si Binsoy. Nga nung wapa man sila may balik din ining dakong wanang sul sa langob. Bitaw na. Wa pa man agaon. Makanagot kining tawhana. Ay, magpaog dito sa gawas sa ining langob. Usa ba ka ng bantay sa may dakong bato sa may entrada nining langob, ha? Nga ano ba natug ba ka na siya? Ano ba? Agaon! Naligo siya sa kaulingon yung dugo! Usa! Iwagi ninyo! Iwagi! Uy! Midungoy ang liog niya na og may kahoy nga nagtaop sa iyang dugan! Awa na ni patay na niya! Alis tumutan! Aniyang kriminal sa itong palibot! Aniyang kriminal! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.